Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Nga igsuon, gisaulog ron sa simbahan ang piyesta ni San Lorenzo Ruiz de Manila ug mga kauban. Pulos ni sila mga martyrs dito sa Japan. O siya mo'y atong unang santo dinhi sa Pilipinas. Uban kaniya, padayon ta nga magampo alang sa kasulbaran ining pandemic nga ming paantos nagmaayo sa daghang mga katawhan. Ato sang iyampo ang mga benefactors o donors nato nga nahimo sang mga kauban nato sa pag-usab o pag-ayo nining atong simbahan sa atong mga proyekto dinhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog dining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoong Dios, sa among pag-alagad kanimo, ihatag kanamo ang pagpailob sa imong mga balaang martir San Lorenzo ug mga kauban, kay sila nga gilutos alang sa kaangayan bulahan sa gingharian sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Job. Unya usa ni anak kaadlaw sa diha nga ang mga langit nung binuhat miatubang sa Ginoo, didto usab si Satanas uban kanila. O gipangutana siya sa Ginoo, Satanas, unsa may imong gibuhat? Mitubag si Satanas, gikan ako nga nagsuroy-suroy sa tibuok kalibutan. Giingnan siya sa Ginoo, nakaila ka ba sa akong alagad nga si Job? Walay sama kaniya kabuutan sa tibuok kalibutan. Nagsimba siya kanako ug naglikay siya sa pagbuhat og dautan. Mitubag si Satanas, musimba kaha si Job kanimo kun wala pa siya'y giapas? Gipanalipdan mo siya ug ang iyang banay ug ang tanan nga iyaha. Gipanalanginan mo ang tanan niyang gibuhat ug gihatagan mo siyang daghan kayong kahayupan nga igong makalukop sa tibuok nasod. Apan kuhaa kaniya ang tanan niyang kabtangan ug tan-awon tag dili ka ba niya balikason. Busa giingnan sa Ginoo si Satanas, tugutan ko ikaw pagbuhat kutob sa imong mahimo, apan ayaw lamang siya unsaa. Busa milakaw si Satanas. Unya usa ni anak kaadlaw, samtang nagbangkiti ang mga anak ni Job dito sa balay sa ilang kamagulangang lalaki, may miabot nga mensahero. Nagdagan kini og miadto kang Job og miingon, samtang nagdaro kami ginamit ang mga igdadarong baka, nanibsib sa duol kanamo ang mga asno. Apan kalit lamang nga miabot ang mga taga-Sibiya o gipanakop ang mga asno ug ang mga baka o gihurot nila dala. Gipamatay nila ang tanang sulugoon nimo ug akuray nakaikyas. Busa ania ako sa pagsugilon kanimo. Unya wala pa gani siya makahumagsulti, may sulugoon na usab nga miabot og miingon, naigo sa liti ang imong mga karnero, lakip ang mga magbalantay niini. Nahurot silang kamatay, ug akuray nakaikyas.
Busa, ania ako sa pagsugilon kanimo. Ug wala pa gani siya makahumagsulti, may lain na usab nga sulugoon nga miabot ug miingon. Gisulong kami sa tulo ka hutong sa mga taga-Kaldeya. Gisakmit nila ang tanang kamilyo ug gihurot nila patay ang imong mga sulugoon. Ako ray nakaikyas, busa, ania ako sa pagsugilon kanimo. Ug wala pa gani siya makahumagsulti, may miabot na usab nga laing sulugoon ug miingon. Samtang nagbangkiti ang tanan mong mga anak didto sa kamagulangan nilang igsuon, may alimpulos gikan sa disyerto nga mihapak. Nagunob ang balay ug natumpagan ug nahurot pagkamatay ang imong mga anak. Ako ray wala mamatay, busa, ania ako sa pagsugilon kanimo. Mitindog si Job, ug sa iyang kaguol gigisi niya ang iyang biste. Unya gikiskisan niya ang iyang ulo ug mihapa sa yuta. Miingon siya, nataw ako nga hubo ug mamatay usab ako nga hubo. Ang Ginoo mao'y naghatag ug siya usab ang nagbawi. Dalaygon ang iyang ngalan. Bisan pa sa tanan nga midangat kaniya, gilikayan niya ang pagpakasala ug wala siya magmahay sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Ginoo, ipaabong ang imong dunggan ug patalinghugi ang akong pag-ampo. Ginoo, ipaabong ang imong dunggan ug patalinghugi ang akong pag-ampo. Pamatia o Ginoo ang usa ka matarong nga hangyo. Patalinghugi ang akong pangaliya. Dungga ang akong mga pangamuyo nga gikan sa ngaben nga walay limbong. Ginoo, ipaabong ang imong dunggan ug patalinghugi ang akong pag-ampo. Gikan kanimo paabta ang akong hukom. Ang imong mga mata nagatan-aw sa matarong. Bisan imong usisahon ang akong kasing-kasing, susihon mo kini diha sa kagabhion. Bisan imo akong sulayon og kalayo, dili ikaw makakaplag og dautan dinhi kanako. Ginoo, ipaabong ang imong dunggan ug patalinghugi ang akong pag-ampo. Nagasangpit ako kanimo kay tubagon mo man ako o Dios. Ipaabong ang imong dunggan kanako. Dungga ang akong pulong. Ipakita ang imong katingalahang kaayo. O manunubos kanila nga nanagan gikan sa ilang mga kaaway aron pagdangop sa imong tuong kamot. Ginoo, ipaabong ang imong dalunggan ug patalinghugi ang akong pag-ampo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya naglalis ang mga tinun-an kung kinsa ang labing dako kanila. Nahibalo si Jesus sa ilang gihuna-huna, busa mikuha siya og bata. Gipatindog niya sa iyang kiliran ug miingon kanila, ang mudawat niining bata sa akong ngalan, mudawat kanako. Ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagpadala kanako. Kay ang labing ubos kaninyong tanan, mao ang labing dako. Si Juan miingon kaniya, magtutudlo, nakakita kamig tao nga sa imong ngalan naghingilin og mga yawa og amo siyang gidid-an kay dili man siya sakop sa atong pundok. Ayaw siya pagdid-i. Miingon si Jesus kaniya,
ug sa ubang mga tinun-an. Kay ang dili batok kaninyo, dapig kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining basahon ni Job, usa ni sa mga basahon sa atong Bible nga gitawag og philosophical writing. Murag daghan kay mga filosofi sa kinabuhi ba nga gipresentar nga nindot sad siya atong puy-an. Si Jesus pod mao man gini siya the greatest philosopher kay wisdom gud ni siya sa Ginoo. Si Jesus mo na nga ngiyasang mga gipangsulti kanang tulog karon ba kanang dili basta-basta nato nga masabtan dayon pero mao ang kamatuoran. Una siya mo na philosophy. Sa tunay meaning anang philosophy, the love of wisdom. Sophia, wisdom ang karon na pilo sa to love, study ba to? Limot naman ko ana. The love of wisdom. Mao na nga sa unang pagbasa gipresentar diri nga si Job buutan kayo. Niya sa iyang kabuutan nasina ang yawa. Kanang yawa masina gina siya, majelos na siya sa mga buutan nga tao. Kamo buutan mo? O yawanon? Buutan. Masina ginang yawa ninyo. Ang saman, di mo buutan. Nya ganahan mo nga kasinahan sa yawa. Di mo ganahan. Aw magyawa-yawa mo. Simple kayo, no? Kay ang yawa masina maglagot sa mga buutan. Ningadto gud siya langit. Ning adto gid siya langit, welcome na dito. Mo bisita na sila dito, di lang mo puyo. Bisita lang ba? Nya ningadto gid siya langit. Nya iya yung giingnan ng Ginoo dito. Ikaw si kagdaig-daig kanang imong binuhat ka na Job nga buutan kayo, gitagaan man nimos tanan. Imo mang gipanalanginan pero kuhaon na tanan nimong gipanalangin niya. Tan-aw na to di ba ka balikason ana. Ang Ginoo sad kay ang Ginoo buutan man kayo, iya sanggi tagaan ang yawa. Sige, buhata ang tanan. Ayaw lang siya unsaa, pasabot ay lang siya patya, pero buhata tanan. Og nabati nato sa unang pagbasa, giunsa si yawa pagdagmal ang kinabuhi ni Job. Grabe kayo. Kamo sugot mo, anaon mo si yawa karon iguli ninyo. Ana, may katong ningong di, wa na, kuha na ka si yawa. Na, be, pila man kabuk nato din ang mga yawan noon, be? Tanan. Nya gusto mo nga pabilin mong yawan on, magliktor ka dire, nya yawan on day ka. Magmisa, nya yawan on. Mga lawat, nya yawan on. Sugot mo ana. Nya nganong ingon mamong di mo musugot og buhatos yawa ang gibuhat niyang Job. Sunan gato, ang una ang iya mga baka, mga asno gihurot og tulis, gipatay ang tanan niyang mga kuan usare na hibilin. Sunod na sad ang iya na sang mga karnero na igo kilat, usara sa nahibilin sa iya mga tao nagatiman nga lukop gutos ilang nasod perti kitong naghana. Nya sunod ang iya na sa mga kamilyo gitulis na sad, gihurot na sad patay ang iyang mga kuan. Usara na kadlaw ha, usara na kadlaw nagdungan-dungan ba o ang katapusan anang adlaw ang iyang mga anak nga nagparti-parti didto naigo sa alimpos, nalusno ang balay o nahurot sila kamatay usara say nabuhi. Aron mo report nga tong Job. Usa ka adlaw mao ni nahitabo. So pwede ra gyud nga iguli ron ninyo sa inyo masunog imong balay, mamatay imong mga anak, patay imong mga ginikanan. Mataktak kas trabaho, niya masakit pag yung kag COVID.
Pwede ra gid na karong adlaw. Nya sugot mo. Hoy, musugot ba? Oy, yawan on mo eh. Kanigong yawa nga igsuon basta mo atake gyud na siya nato, ang una gyud niyang ig-on ang ato gyung emosyon. Tagaan gyud niya og negative emotions. Kana giuna niyang ig-on. Pag-abot na ni Kristo, dili lang emosyon ang gitirahan si yawa. Unsa man? Gidagmala na gyud ang lawas sa tao. Ni grabe na gyud ang yawa. Pag-abot ni Kristo, tanawar ko nang gibuhat si yawa niya. Si Job, wa man nabuhata si yawa ni Job. Wa na buhata. Pero pag-abot ng Kristo, gibuhat na gyud si yawa. Isa ni ana man jud kas kalibutan, ni ana man kas ako diring lugar. Kadtong imong gibawal sa langit nga ayaw siya unsaa, karon ako na jud kang unsaon. Ani ingon sa Jesus. Okay ra. Nya mosunod mong Hesus. O ato mo siyawa. Gilisuran man gani imos na hitabo ni Job nang gibuhat sa yawa, wa pagyoy physical assault, physical damages. Unsa naka kung ang gibuhat sa yawa ni Jesus mo'y buhaton niya ninyo or nato? Nya mosunod ta ni Jesus o dili? Oy, tubag. O mao na. Ayaw reklamo. Kay ang yawa di ay di na di siya muhunong sa pagdagma lang sa atong mga mahal sa kinabuhi o sa atong kabtangan. Ang ato ding lawas, iya nagyong dagmalan. Ingon ana na siya karon. Mao ning COVID, gikan man ni siyawa. Iya nagitang pamatyon. Nga naman, gibuhat naman niya ni Jesus. O kinsa tong musunod ni Jesus, makabuntog sa yawa. Muna si San Lorenzo Ruiz o iyang mga kauban, gidagmalan sad ko parihas pagdagmal ni Jesus ang atong mga santos nga gideklarar sa simbahan, labi na gyud ang mga martyrs sama ni San Pedro Calungsod, gidagmala na gyud sa yawa physically. Nigamit siyang mga instrumento ba katong iyang mga hinanib sama ato mga Chaldean, katubang mga tulisan nga nipatay ana karon patyo na gid niya ang musunod ni Jesus. Kinsa tong dili gustong magpakamatay para ni Jesus, mapanag-iya sa yawa. Munang ningon si Jesus, if you want to follow me, deny yourself. Pasabot ay na pagmahalan na imong kaugalingon. Take up your cross, dawatay imong pagantos, and follow me. Asa man padong si Jesus, adto sa kamatayon, adto sa Calvary, adto sa Golgotha, adto sa crucifixion. Kinsa may makahimo na ini? Ang mga mapaubsanon. Sama ni Job, unsa may iyang ekspresyon sa pagpaubos, ang Ginoo mao'y naghatag, ang Ginoo mao'y magkuha or magbawi, daygon ang ngalan sa Ginoo. Mo na iyang expression of humility. Ang expression sa ni Jesus for humility, there is no greater love than to lay down your life for your beloved. Walay labing dakong gugma nga imong ikapakita gawa sa pagpakamatay para sa imong gihigugma. O kana si Mother Mary, unsa man sa iyang expression of humility nga nakabuntog sa yawa? Unsa man? Susapit na lang mo mga matay, walang yapon mo kay baon sa kang Mother Mary. Pagka-famous ana, sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong pulong. Kamo unsa man sa inyong expression of humility? Paghimusan mo. Paghimo ta ba? Ako ang akong gihimo din ni karon si Paris Priest ningon man ko dili ko mudawat og stipend. Haron mahimo jud kong pobre. Haron wa koy gunitan nga bahandi. Kay basig mahimo niya kong proud. Bahalag mga guba ning simbahan, wa ko'y labot.
Kay wa ko mangangkon ani. Kamo maoy naguba ani. Joke. Ano bang maghimo sa tag-ato? Maghimo tag-ato bang? Sa ako ginirong gidawat isip pare. Moingon ra jud ko, I am nothing. Mo jud nay akong gihimo sige sa akong kaugalingon, I am nothing. Di ka mo kono being na kono, I am nothing. Okay mo na? Sige, atoan na kanto inyong bana, dong I am nothing. Ana. Ingon din mong bana, sige, kamatay diha. Kay para nako, og moingon ako nga I am nothing, magsige na kog daig sa Ginoo for everything. Oo, karon na nakamisa ko, daigo ng Ginoo. Kay kuno pa'y Ginoo, I am nothing. Di jud ko kamisa. Di ko kamisa eh. Kamo diha, nakalingkod mo, ug pa'y Ginoo, di mo kalingkod diha. Munay ato untang himuon nga philosophy in life. Si Job, ang Ginoo mo'y naghatag, ang Ginoo say magkuha. That was his philosophy nga nakapalig-o niya. Kamo, unsa may inyong Christian philosophy in life? Ano? Ako, muna ako ha, I am nothing. Di na ako mabalaka. Mawa na akong gimahal sa kinabuhi. Nothing man sana siya. Gipanguha na nas Ginoo. Total, nothing man sa ko. Isaw niya, o kuhaon ng madre, I am nothing. Bahala ka diya madre, kag mamatay ka diya. I am nothing. Kuhaon ng imong sakyanan, inubar ba na diya? Ay, sus. Okay ra na. Ang multicab, samot na. Motor, samot na. Kuhaon ng sakristan, ay, sus, bisag karon dayon. I am nothing. Kamo, kuhaon ninyong balay. Kuhaon ninyong yuta. Sige. Tutok lagi mo na ako. Sige, manindog na tayo. Mga igsuon, uban sa dakong pagsalig sa Dios nga muduol kita karon sa iyang trono uban sa mapaubsanong kasing-kasing ug moingon kita, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga nagdumala sa atong simbahan, magmasinugtanon ug magmaunungon sa Ebanghelyo ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga pangulo sa atong nasod, magmatinud-anon sa ilang mga saad ug magapud-apud sa mga bahandi niining kalibutan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 virus, makabato na og hingpit nga kaayuhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang atong mga igsuon nga mihalina, ilabi na sa atong mga gipamisahan karon, makatagamtam na sa bangkiting walay katapusan sa langit. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. O Ginoo, patalinghugi ang mga pangamuyo sa imong katawhan ug tabangi kami sa pagpuyo
og pagtuman sa imong mga kabubuton. Kay amo kining gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa paggayog ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa pagkapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, nangamuyo kami tad-awa nga mapuangoron kining among mga halad aron kami nga nagasaulog sa pasyon sa imong anak og linamdagan sa panig-ingnan sa imong mga martir San Lorenzo o mga kauban, makaambit niining misteryo dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga mga martir si San Lorenzo ug mga kauban sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo mihalad sa ilang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang ilang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz o mga kauban, San Vicente Ferrer o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Hangkalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Atorong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag.
Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. He is my friend, a man yet of God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose love a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Magampo kita. Ginoo, itugot nga kaming nakakaon sa mahal nga lawas ug dugo sa imong bugtong anak, niining paghandom namo sa imong mga santos, Lorenzo ug mga kauban, magpabilin pagpuyo diha kanimo uban sa makanunayong gugma, aron gikan kanimo mabuhi kami ug nganha kanimo makapauli kami. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Horacio Impirata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iangko mo kami. San Rafael Arcangel. Iangko mo kami. San Roque. Iangko mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iangko mo kami. San Pedro Calungsod. Iangko mo kami. San Vicente Ferrer. Iangko mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine protection, Dios nong panalipod. Unya mulihok ra ning iyang protection nato kung maghimo gid ta og philosophy of humility. Unsa may inyong philosophy of humility? Sa mas kang hob, ang Ginoo mo'y nagkuha, ang Ginoo maoy nagbawi. Kang Lorenzo Ruiz, bisan paghatagan kog libuan ka kinabuhi, ako ra gyapong ihalad ngadto sa Ginoo. Mao sanay kang Lorenzo Ruiz. Kang Mother Mary, I am the handmaid of the Lord, be it done to me according to your word. Kang Jesus,
There is no greater love than to lay down your life for your beloved. Ang ako, secret. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.